DXDC Radyoman Report. Ubay-ubay na ka mga cadavers ug ang child survivor ang natultulan sa Coast Guard working dog nga si Apa sa landslide site sa Barangay Masara, Davao de Oro. Sumala sa report alas 7:25 sa buntag kagahapong adlaw, si Apa ang nakatudlo sa nahimutangan sa na-rescue nga child survivor. Si Apa usab ang hinungdan nga natultulan ang pipila ka mga patayng lawas nga gipang turnover na sa MDRMO Mako. Kahinumduman gikan usab ang SAR dog nga si Apa sa Caraga, Davao Oriental sa pagpangita sa duha ka mga missing persons ug gidala siya sa Coast Guard District Southeastern Mindanao sa Masara landslide para mutabang sa search and rescue mission sa mga natabunan sa nidahiling mga yuta sa bukid. Diin, gatusan paghihapon ang missing samtang 15 ang natalang patay ug daghang samdan nga gidala sa mga ospital. Aspin Golden Retriever si Apa nga 9 years old na ug 8 ka tuig na nga nagserbisyo isip SAR dog sa Philippine Coast Guard. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.